Mga binati o minahal kong matalom nun. Welcome to my channel, welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, di karon sa Port of Matalom kung diin nagpadayon ang pagtrabaho ni ini. Unya mautog porsyon nga gipadayon kay Punpuhon adunay mudunggo nga barko nga gikan sa Bohol ug Cebu. Ako mang hinaot nga ma-realize kini inubanan sa atong Ginoo nga mutabang og mohatag og guidance og blessing aron mas mobibo pa ang lungsod sa Matalom niya. Okay guys, maunig porsyon dire nga adunay helicopter nga hindunggo guys. Mauning Aris Governor kay naghatag og mga proyekto para sa lungsod niya. Magtidabangay kita kanunay atong tabangan ang atong administrasyon headed by sa atong maabtik nga mayor Eric Espahulio og mga konsehalis. Amo ni atong portron ang kahimtang sa Port of Matalom guys. Medyo taas na siya pero patasaan pa jud naningkamot ang atong mayor Eric Espahulio ug ang SB member pinanguluhan sa atong vice mayor nga si Eric Z. Pahulio kay aron mas mubibo pa ang atong lungsod, mas mulambo pa ang atong lungsod. Kinahanglan nato ang pagtinabangay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay, maoy nay helicopter nga hindunggo diri guys. Ning Aris Governor og nanghatag og mga proyekto para sa katawhan niya inubanan sa atong mayor Eric S. Pahulio, sa atong congressman nga si Karkari ug ang atong governor si Ikot Petilia. Oni din sila hindunggo kay mas mas dali ang ato ang pagdunggo ila diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, ako mang hinaot nga magpadayon ang atong pagtinabangay panaghiusa alang sa kalambuan ug kaayuhan sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Ako mang hinaot nga ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay aron magpadayon ang kalambuan, ang kaayuhan sa katawhan ug magpadayon ang pag-usbaw sa lungsod sa Matalom. Nga atong Matalom biwok ato gayong suportahan kanunay guys. Mao ni atong Matalom boardwalk na Jim hinatag sa atong gobernador. Atong ipadayon sa una 500%, atong himuang 600% ang pagsuporta sa atong Matalom boardwalk diri sa lungsod sa Matalom guys. Nya sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome ang tanan nga mo invest og business diri sa among lungsod. Ang lungsod sa Matalom nang inahanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa among lungsod. Sa pagatinuod da guys, ang lungsod sa Matalom nanginahanglan jud og mga negosyante aron mas mobibo or maka-create sila trabaho, magmalambuon o mas magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Today is Monday, April 11, 2023. Good luck, welcome sa atong gobernador nga miari sa lungsod sa Matalom aron sa pagpanghatag og mga proyekto aron mas mulambo pa ang lungsod sa Matalom. Iko PP live diri sa Port of Matalom. Iko PP andam mutabang sa lungsod ug moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Once again, ako mang hinaot na magkayo sa takanunay alang sa kayuhan sa pantalan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Once again, welcome sa atong gobernador sa Leyte nga si Governor Ikot Petilia. Atong hatagan sila welcome nga dagko nga welcome. Okay, Iko PP ang boses sa kalambuan sa lungsod sa Matalom.